Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao, mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ano na po kita mga higala, dili nga atong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air, ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Bino adlaw na usab karon nga Sabado, sa 15 na kini sa bulan sa Hulyo tuig 2023 o padayon natong pagtimbaya kaninyo mga higala nang ginaot kita nga anaa kamong tanan sa Kapiskay sa panlawas niining kamudtuhon. Aboy no mga higala, ari kita sa atuang ginagmay, ari kita sa atuang CBCP News, Balitang Simbahan niining kamudtuhon. Ubay-ubay sa mga miyembro sa ang mibisita no sa isla sa ubay-ubay sa mga miyembro sa CBCP ang mibisita sa isla sa mga nibisita sa mga ati no mga aborigines dito sa isla sa Boracay. Tanawagan karon ang mga kaobispuhan nga mibisita dito nga unta no padayon nga maprotektahan ang katungod sa mga ati nga nagpuyo sa nasangpit nga lugar kansang mga Pinoy-anan o kining gitawag nato og lugar nga diin ang ilaha nga gitawag nato og ilahang giangkon plano nga kuhaon gikan kanila. Balita gikan sa Vatican, Prefect sa Dicastery for Culture and Structure Cardinal Jose Tolentino nanawagan karon sa mga Katoliko nga suportahan gyud nga i-utilize usab ang gitawag sa in English og artificial intelligence. Matud pa niya, mas maayo nga gamiton ang bag-ong teknolohiya sa natad sa pang-edukasyon. Mao kadto mga higala ang ang balitang simbahan ni ining kamudtuhon ug ari kita manghigala sa atong Saint of the Day. Aboy no nga atong Saint of the Day karon walay lain kung dili si San Buenaventure or San Bonaventura. Abino si San Bonaventure, natao siya ni atong tuig 1221 ug namatay na atong 1274. No, niya natao siya sa Central Italy. Nya usa kini siya ka Franciscan theologian ug doctor of the church. Niya learned and holy, no? He has also called the Seraphic Father. Unya cured of a serious illness and as a boy through the prayers of Saint Francis of Assisi. So naayo din taon kini San Buenaventura sa iyahang sakit tungod sa mga pag-aampo usab ni San Francisco. Unya nahimo siya nga magtutudlo sa theolohiya. Unya nahimo sa nga chosen as Minister General of the Congregation in 1257. Unya instrumental in bringing back to life the charism of Saint Francis of Assisi to the brothers through her writings and examples. No, so karong adlaw mahigala ato nga gihinumduman ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si San Buenaventura. Bino ari kita sa Saint of the Day. Mana nga Saint of the Day. Ari kita maghigala ari kita sa ato ang Catechesis, no? Catechesis nato mahigala. Abi no una doon ay mga panguntahan na pader, yung sa may problema. Ang atong mahal nga no mga how do you explain our praying the rosary? Sa man di ay ning ngano man yung mag-ampo kita sa Santos nga Rosaryo. Okay? In the rosary, no, ngano man gyud nga usa man gyud anaa di sa Santos nga Rosaryo. By the way, diha sa Santos nga Rosaryo, we meditate the mysteries of joy, of sorrow, and the glory of Jesus. No, the mystery of joy, sorrow, and the glory of Jesus. No, kana bitaw nga sa misteryo sa himaya, no? Composed of 20 decades, recited in honor of a mystery in our Lord's prayer, on our Lord's life, and that of His Holy Mother. It is a perfect prayer because within it,
is the awesome story of our salvation. Okay, ayun yan. Okay, another question. Okay, ani kita sa lain question. Ngano man tang Katoliko nga magsaulog banta panahon sa piyesta. Ayan. Anyway, sa Hebreo Kapitulo 12, versikulo 28 at 29, busa pagpasalamat kita kung nakadawat man kita sa gingharian nga dili matayog. Mapasalamaton kita ug simbahon tang Dios sa paagi nga makapahimuot kaniya. Uban ang iyahang pagtahod, ang iyahang pagtukod, pagtahod ug kahadlok kaya ang atong Dios puno sa kaayo ug nagatabang kanato. Okay, no? Matod pa ngano man gyud tang Katoliko nga nagsaulog tag fiesta. Tungod kay nagpasalamat kita sa kaayo sa Dios nga gipaambit kanato. Unya of course apil na ni ana usab ang pagpasalamat usab sa atong mahal nga patron, no? Kay kalagmitan gyud sa atong fiesta, kuan mo gyud na siya, religious commemoration o commemoration sa mga importante kaayo nga mga kasaulugan sa simbahan. Ilabi ni gayud ang kining gitawag natong kanonisasyon sa usa ka santo, no? O gingon usab ang mga importante kayo nga mga linalang or mga persons diha sa Biblia nga nakatampo og dako usab sa ato ang paglambo isip mga magtutuo ni Kristo. So of course atong mahal nga birhen dako kay gikatampo usab ang mahal nga birhen sa paglambo sa atong pagtuo muna nga aduna gyud usab kitay mga kalihukan nga nagpasidong usab sa mahal nga birhen. Ingon niya na. Ug man usab ato usab nga paningkamuta sa atong pagsaulog sa fiesta, ana usab ang gitawag bitaw nato og pagpakig-uban sa isig kaingon. No, matud palagi dunay giingon nga asa gani katong usa o duha nga nagkayusa sa ngalan sa Dios, ana si Kristo sa taliwala. So muna nga sa fiesta, dunay mga kalihukan nga sa wala pagani sa ulugan nato ang fiesta, gisaulog na nato ang siyam ka adlaw nga pagpangandam, no? Tungod kay ang siyam ka adlaw nga pagpangandam, pagkaikapulo na ato nga gihandong, no, ang pagkunsan sa Espiritu Santo ngadto sa mga apostoles nga mauusay matud pa usa sa mga importante kayo nga panghitabo sa Katolikong simbahan tungod kay didto man magsugod ang pagkatao usab sa simbahan. Ngani ana, no? Nga na formal gyud nga natukod ang santos nga simbahang Katoliko. Ana, no? So muna nga sa atong kasaulugan doon na gid tay mga fiesta nga gihimo tungod lagi kay importante kayo nga magpasalamat gud kita sa Dios, no? Sa ato pa bisan sa ginagmay dunay uban nga magfiesta nga manimbara na pwede ra na siya tungod kay ang pagpasalamat wala man magkahulugan nga kuang gyud ka gasto gyud kag dako gawas daka kung aduna po kay ginagmay gyud pod nga matud pa duna po kay kahinguhaan nga gusto nimong pasalamatan ang Dios muna nga naa gyud po mugahin gyud po kag gamay pong kantidad para sa imong pagpasidungog o pagpakaon sa imong isig kaingon. Kay parte man pud na sa kasaulugan nga magsalo-salo kita. Ingon niya na, no? So muna nga kitang Katoliko nung magsaulog gyud kita og fiesta. Unang-una sa pagpasalamat o pagpangayo no sa ugdugang grasya o pagpasidungog usab sa atong mahal nga patron nakatampo usab og dako alang sa atoang kalambuan. Ana, no? Okay, lain pangutana. Nganong dili man magminyo ang mga pari, padre? Well, anyway, dako kayo o dako na siyang pangutana. Pero na desisyon na siya sa una dito sa konseho sa Elvira nga tungod lagi kay gusto sa mga kaparian nga ma-focus gyud ang among panguna-una di sa among pagpanerbisyo muna nga wala lang gyud usab kami magminyo. No, sa ato pa availability ang amo nga gitan-aw din ha. Kung ngano nga dili kami magminyo. Ano ba available gyud mi kayo nya focusing pod, no? Atong basahon sa Mateo kapitulo 19 bersikulo 11 sa 12, si Jesus mitubag, kining maong pagtulon-ana dili alang sa tanan, kung dili alang lamang ni adtong gitagaan niini. Kay may nagkalain-lain nga katarungan nganong dili makaminyo ang ubang mga tao. May dili gyud makahimo pagminyo kay nga tawo nga kapunagdaan
Ang uban dili makaminyo kay gikapnan nga sila sa mga tao ug ang uban dili makaminyo tungod sa gingharian sa langit. Siya nga makahimo niini pabuhata niining akong gitudlo. Daw mo na siya. Mo na gibasihan usab nato. Nga doon yung mga tao nga dili magminyo aron nga ma-focus ang iyahang pagserbisyo nga sa Dios o available siya kanunay ngadto sa pagpangalagan. Okay? Daghang salamat ug mga adlaw sa samantarong adlaw Domingo ug karon Sabado una nga andam-andam na mo ha. Ug mga adlaw mauna ang ato ang usab nga pagsaulog sa atong obligasyon sa misa alang sa mga Katoliko ug lipay ana pod. Pero ang uban na pod sila mga prayer service. So okay ra pod na no. Ang importante nga mituog kang Dios ug misalig nga ang imong mga pagampo iyang yung tagaan ug dako kayong pagtagaan. Daghang salamat ug mayong mudto Pilipinas.